Mga kandidato gidasig sa JLG sa pagpanghipo silang kaugalingong mga campaign posters ug moabag sa pagpanglimpyo sa mga tungaan nga gigamit sa mga polling centers. Ani ang report. Humana ang piniliay apan nagkatag pa ang mga campaign posters nga bisan asa lang gipangbitay o gipamilit. Samtang ang mga basura usab sa mga tunghaan nagkatag pa. Sagad niini mga plastic bottles ug mga sudlanan sa pagkaon nga gipamiyaan lang sa mga botante. Kay namahuway pa ang mga magtutudlo nga nagsilbing sakop sa electoral board, may mga tunghaan nga wa piyuhi. Murad naman nagkultura na guna nato nga every after elections ang school head maoy mo aghat sa pagpalimpyo ngadto sa itong mga maestra no inana wala na ginangingon nga mo magpaabot patag instruction gikan sa DILG. Sa pagsubay sa RTV Balitang Bisdak sa pipila ka mga tunghaan sa Lapu-Lapu City, may mga tunghaan na nga limpyo na ug andam na alang sa pagbalik sa expanded limited face-to-face classes karong Lunes, sama sa Gunob Elementary School. Kay ang among utility ba, kugihan man kaya pagkaugma dayon, ila din panload nila sa mga sako. Limpyo na usab kaayo ang Paho Elementary School nga nahimong polling center sa 15 ka mga clustered precincts. Samtang dalaygon usab kini mga sakop sa Sitio Kugon Urban Poor Youth Organization kay voluntaryo silang miabag kang Maribago Barangay Councilor Arvin Fiel Abing nga mipasiugda og pagpanglimpyo og pagpanangtang sa mga campaign posters sa ilang barangay. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.